Usa ka dagong bangag sa yuta o sinkhole ang mitumaw sa usa ka barangay sa Dakbayan sa Bugo. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Noan, nakamugna o kabalaka sa mga residente ang kining pagtumaw sa dakong bangag sa yuta o sinkhole dito sa may barangay Guadalupe sa Bugo City. Kini ang dakong bangag sa yuta nga gituho ang sinkhole nga misugat sa mga mata sa mga residente sa barangay Guadalupe, Bugo City. Unang nakadungog ang mga mulupyo sa dapit og dakong lagubo kagahapon sa kadlawon og dihang mihayag na nakita nila ang dakong bangag sa yuta. Gibati og kahadlok ang mga mulupyo sa kalit nga pagtumaw sa sinkhole sa dapit nga inanay nagkadako. Matod ni Fritz Ermac, residente sa lugar, madungog nila kanunay ang kasaba sa pagtagaktak sa yuta nga mutugdon sa tubig nga naa sa ilawom. Ilang gihulagway nga tin-aw ang tubig ug dili usab sila sigurado kung asa kini konektado o padung. Nagtuusab sila nga konektado kini sa ilang mga atabay. Wala usab sila nakasuway sa pagsulod sa sinkhole tungod sa posibleng kadelikado. Gibana-bana nila moabot sa 15 metros ang baba ug 40 metros ang giladmon. Subay nini nanawagan sila sa gobyerno nga unta mahatagan kini og solusyon. Ang panawagan ako sa atong gobyerno kay unta lihukan aksyon nga kanang makural bitaw siya ganang likon ma'am kay para nga di na gyud maduol sa mga bata para safety na ba. Ako advice sa residente diri sa Tagalipog kay ngandam lang gidaan kay murag posible kay nga mag-anam pagdako ang kahulpa sa yuta dire. Samtang gipadayan sa Pangulo sa Bugo City Disaster Risk Reduction Management Office nga posibleng epekto pa sa 6.9 magnitude nga linog ni adtong nakalabayng tuig ang pagkahulpa sa yuta sa barangay Guadalupe. Nagigalayon na sila sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB aron masusi ug masiguro ang gituohan lang sinkhole. Nagkordon na yung dito niya inform ang mga kwalito, mga tagbalay nga dili magpaduol. Sige-sige pa magod siya o kanang murag dahili ba. Gipabantayan usab sa city disaster ang dapit aron dili dagsaon sa mga tao, ilabi na sa mga mangusyoso lang kay maghimo og content sa social media. Mipahimangno ang city disaster sa Bugo nga delikado ang dapit busa gidili ang pag-adto haduol sa sinkhole. Mura magod siya og kuan gani kanang imbudo. Okay. Kung sa imbudo niya o niya ang tunga na ay gamay lungag karon nagkadako po siya. Luang karon lang hapon ato ang hinabi ang Public Information Officer sa Bugo City si Ma'am Genevieve Inot gipahibaw nini ug mga adlaw moabot ang technical team sa MGB dito sa Dakbayan sa Bugo aron susihon ang naasoy sinkhole. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.